Hello mga ka-listeners, balik ang vlog mga ka-listeners mo, into vlog ni sa Higala o Stisyano niya. Ah, balik ko itong basa no, kay diri mo na putol sa kang Chairpar na comment no. So, shout out ni Chairpar no. Hello dyan, so always supporting you. Salamat kay Chairpar no, sa kanunay nga pagsuporta no, pinagi sa pagpaminaw sa mga drama no, ug sa mga pagpasabot sa comment section dahil sa mga uban nga mga mangutana no. Si Chairpar man jud makanunay ani mo kuan no. Ug sa uban repod nga mo tubag sa mga pangutana sa comment section. Salamat no. Ug si Lingil Habman, hello sir idol, thank you jud kaayo kanunay jud minaw nimo sir. Salamat kayo Lingil Habman. Nya si Annalyn Samson, salamat kayo sa pag-upload always nimo idol. Amping always idol, God bless you always nimo. Salamat kay Annalyn Samson. Sinuli Supito, salamat sa sumpay kuya, way sa payan. Kasi Dan ka dance kabalis. Salamat idol kay naana po ding makalingaw kayo na drama na kanunay namong tapukan. Salamat kay Dan kabalis no. Lingaw mo panagtapok no samtang naminaw. Na si Ror, nakita ba di ay si Balio ug Dorinas o Salome pag kinaunhan? Balik ka lag paminaw no. Sugod sa part 1 no, aron masamtan nimo no. Salamat kay Ror. Si Annalyn Santarin, maayon ta masakpan na si Brenda nila. Nindot na paminawon. God bless po. Shout out di ay ko sa akong amiga Bibi Lausa. Shout out Bibi sa mga amiga no, Bibi Lausa. Shout out no, shout out kani Annalyn Santarin. Pasensya itong dagway mo katuog ko na gid ko. Gikan pa ko nagtuob mga kalisanos kay kalambad ako. Karon murag katugon jud. Pero kamot kita maka-upload rin. Tuob ko gikan kay labad-labad ang napasmuhan siguro ko sa sa kaon siguro sa tulog ba pasmuhan nga nagtuob ko gikan karon mo naman katugon na noon. Sinsya kay no kay well panikamutan gyapon nato kay gaduka-duka ko panikamutan ko kay excited na kayo ang uban nga nagsigig pangita sa sumpay no. Si Ivan, so salamat boss dyan. Ayaw pansin na ang basyo ni mo, boss. Maminaw lang region. O no? Salamat kayo, Ivan. Si Ma'am Grace Blanca Flor, wow, salamat sir. Sunod-sunod yun imong upload. Makagana mo trabaho, sir. While ga, paminaw og drama. Amping promise, sir. Salamat kayo, Ma'am Grace Blanca Flor. No? Si Roar, ha ha ha. Ano nagpakidnap? Ho. Nalingaw si Roar no, sa limbo. Si Mihias Lodi, shout out idol, makalingaw jud kayo imong mga drama ba? Labi na ang Happy Dakidak, nagkanindot na jud kayo idol. Samot nga gikawat si Happy idol. Salamat kayo Mihias Lodi no. Si Jubin Sumipo Junior, salamat sa part 11 Sir Idol sa Happy Dakidak. God bless always. Salamat po ninyo Jubin Sumipo Junior sa imong pagsunod ning drama no, Happy Dakidak. Si MM's YouTube, salamat sa part 11 sa Pidakidak o sa payan MM's YouTube. No? Kaso na ganing nasumpayan inyong dugay na nga gipaabot no? Masumpayan ang Pidakidak. Salamat kayo sa inyong pagpaabot. Si Rinaldo Restipica, part 6 loads na po i-upload. God bless you idol. No? Ito na i-upload yung maragay dalan pa ni kamutan. No? Si Ungol Toledo Vlog, insakto jud idol. Dako jud tabang ang drama. Kay layo kayo ang biyahe idol, makawala sa kapirat ang drama idol. Salamat idol. Salamat po nimo Ungol Toledo Vlog. O amping kami sa biyahe no kay makaduka ra ba gyud no. Paminaw lang gyud sa drama no, hindi ka magduka. Malingaw ka ba? Ako gani gaduka-duka na ko ron pero kamot na gyud ang yapon. Ug si Nimalos Beans no? Wow, nice move idol. Shout out lang ko ni Jillian Sulamen na sigig paminaw sa imong mga drama. Salamat. Salamat po kayo ni Manus Beans. No? Shout out kayo ni Jillian Sulamen. No? Imong sigig paminaw sa mga drama. No? Salamat kayo ni Manus Beans. Og si Sapantas Vlog. Thanks idol sa part 11 sa Pidakidak. Nagkaanam na jud kanindot ning drama ba.
Ang Rimaha Idol. Salamat kayo sa Pantas Vlog. Nindot na gano'n. Happy na ni matapos. Duha na lang ka part nyo hang paboton. Mahuman na ni happy na kadat. Ano po tayo ni Puli, no? Kanagi pong medyo katawan na itong ipuli ng happy na kadat. Diyan, ipuli na itong aning drama po niya. Managlahing dalan. Action po. Ang kining igala, hostisya. Ang itaan na ito. Ang drama sa na. May ipuli. Ang kiniagaton na ito, no? Ang tataglayang pang puli na hapit naman yung mga human na po na ho. Laban na kita ni mga kalisinos, no? Yeah. Si ang Grace Blanc, isa mo ba nibalik akong basa? Ay, mana din yung basa, no? Si Ma'am Grace Blanc Capro, no? Ganina, nabasa na natin, no? Kanya si Annalisa, mana po ni? Annalisa Abrosado, no? Thank you, idol sa parto. Salamat po, no? Namino siya sa Lone Ranger. O si Eileen Javier, nindutod kayo ang limbolods ug ang may adlaw pa ka may buntag pa kang maabot na thank you Lord. Salamat po Eileen Javier, no? Naminaw siya sa limbo o sa may buntag pa kahang maabot, no? Kaya nahuman na kung basa mga kalasinas ang inyong mga comment, no? Nahuman na dahil nabubasa. Hindi tambulangan mga kalasinas, paminawan niya ang part 5 sa Higala o Hostisya. I always thought you were the best. O garong mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sometimes it wasn't. Come on, Ruel. Kiss me more. Ruel. Wait, ayaw pagkunong. Gusto kong ako ay mong pakaslan. What? Niya na si Lolo sa supo. Si Ramil pagkatong imong ikasulti? Papauli-uli ba ta niya? Ang akong apuhan ka to, si Lolo Banong. Mao ba? Si Lola Sinda ang iyang asawa. Buhi pa ba? Dugan ang patay si... Yun. Nganong nahibaw ka sa pangansa kong apuhan babae? Ha, Joanna? Sukad ako minumdum nga. Gihiskutan ko iyang ang. Bisag ganito ni Ramil. Nganong nasayod ka? Tagabukiran nga bahin mo sa Negros Kikan, dili pa? Oh. Tubag ako. Husto ko, dili ba? Joanna. Husto giday ko sa akong pangagpas. Ang imong mga mata. Ang ahom ipapaw sa imong kilay. Ang imong bahiyong. Ikaw yun. Joanna? Ngano? Nganong gisagpa ko niya? Tanawa ko. Tutuki ko. Bilang katuig. Bilang katuig na ginauman ko ganyang saan ni Lolo Mano nga inyo kong balikon. Ang inyong saan ang hinungdan nga nagpakaligoon ko. Nga padayon kong napakabuhi. Tungod kay milaom ko sa inyong saan. Joanna? Ako kini. Ako kini si Joanna. Ang suod mong higala ka ni ato sa gagmay pata. Joanna? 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 Nganong ako na niyo balik ka? Nganong inyo kong ipasakyan? Ngano? Joanna! Joanna, pasaliw kami si Lolo. Pasaliw kami. Apan nagka mga pangita mo nga, nagkapugong na mo Lolo sa pagbalik dito. Inyo kong ipasakyan. Inyo kong ipayaan. Joanna! Kamu ang hinungdan ko nganong naingon-ining akong kinabuhi karon. Inyo kong ipasakyan. Inyo kong ipasakyan. Sige. Sige. Kung bago na magkahupas mong kalagot o kahiyopos. Sige, Joanna. Niya, ipataon ko
Pasalo akong lawas. Sige. Gipakasama ko sa kabananap o ni Ramil. Natagamtam ko ganing tanan. Tungod ni mo. Mas gipili ka nilulugaw-ulungan kay ganako nga matuod ni ang apo. Tungod ni mo! Joanna! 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 Ngano mo ako ninyo balik? Ngano? Tilawira Godre Josefa. Josefa ba, Roy? Binabay ka man. O man ay binabay sa Josephus. Josefa. Ay halatilawi. Joy na lang good manay, oy. Kapuyag balik-balik sa akong pangan, oy. Joy na lang lagi. Ay binatan ko na kayo, oy. Mas bagay ni mo ang Josefa. Sus, oy, manay, oy. Bebe, aroon sa mandain eh. Lain magong lawas ko. Murag pait ang akong baba. O yaw sa man, ha? O sa may lasa. Eh, sakto ra bas timpla? Sakto ra. Lami pagkaon-on. Eh, dili na inununan. Tinuwan na. Mauba. Gidakuno. Ay, sinaw-sinaw. Maglakansalan ko. Naudya di mo. Manay, wa pa ba mabalik sila si Bro Ruel, Joanna? Wa pa man dong. Mao ba? Awa. Wa, goy, patasan bataa. Magbiya di manang head. Dinailan ko sa loan, magpaabot nila. Hapit natin nga sila mauli. Kilain ako na. Kalaay ko nawas, Joanna. Muraghaw ang kayo ang akong gipati. Mo na hinungdan nga naabot ko sa mga kamot ni Ramil. Tungod na doon sa kababae nga gipatuuming pasulong minindot ka trabaho din sa syudad. Abanti ay, saklab ang among gisangkuan. Ug hangtod karon wala ko'y balita pa sa akong amiga nga wala mabalik na itong kabiuna nga akong giingon nimo. Pasalo ako, Joanna. Dili na nato ikabalik pa ang tanan ng aki, Ruel. Gusto ka? Si Lolo pa nung hain si Lolo. Gusto ko makita pag-usap si Lolo. Joanna, dili ba mo? Pansa? Pero nga naman. Basta, may mga pangitabo nga dili mo na kinahanglan pa masayran. May katungod ko makita si Lolo. Ako ang matuod niyang apo. Sige. Usa ni mga adawa ato pagkikitaan si Lolo Banong. Salamat. Sorry. I'm sorry. Ngamigakos ko di mo. Gimingaw na lang kaayo ko ni Lolo. Wa ka mawa bisan sa makadiyot ng sunahon na ni Lolo. Kanunay kanyang gisgutan matagi gayon nga magkasulti mi. Pero, Joanna, isa na ko. Ngaway mahibaw ning tanan. Way ay mahibaw ini. Dili may mong masayo si Bro Ramil. Nga, duga na kitang nagkaila. Nga nagikanta sa managsamang dapit, Joanna. Unsa? Pero nga naman. Basta lang. Tumanag isulti ko ni mo. Dili sila mahimong masayod. Sige. Salamat. Kada ko na si mong kalainan kinadto sa gagmay pata. Yung hit ka kayo una, di ba? Unya, kalkag kikabuhok. Kada na yung higta ni Lola ni Mosinda.
Pero, imo sabday kuhaon. Ikaw, Sab. Sipat ka sab kaayo kani ato sa may kata. Kanuan ay tang tuas sa sapa. Aron manakop ta og isda. Kunwa palang unta matapos katong mga adlaw. Kunwa palang unta kukuhaan ni Mama. Uban ko tanaw sa pagtago-tago kani adto ni Lolo. Ruel, Nakita mismo ni Lolo Badong ang mga tao nga mo'y nagpatay ni Lola Sinda. Ug sa ako mga gitikanan. Diyos ko. Tingali, gitoy asap si Ginoo itong higayon na. Gakuhaon kasi mong inahan. Kaya kunwa pa, tingali. Wa ka na usab karon. Mas malipay ko kung nahitabo pa ka na, Ruel. Joanna, Sama na usab ko sa pateng puhi upan ni Ramil. Joanna. Ruel, suot ka mamanig kay kala ni Ramil. Basin pag mamati siya ni mo kung imong hangyoon nga buhian na lang ko. Ha? Gusto na ko makalingkawas upan niya. Gituyo usab sa Ginoo nga makakita ta pagbalik, Ruel. Ron imo kong luwas ang gikan kang Ramil. Joanna. Please. Hangyo si Ramil nga buhian ako. Please. Joanna. Isipon kung dakong utang kabubuton kinidihan ni mo. Paselo ako. Usibot mong ipasabot. Dili ko ni mo tabangan. Dili pa sa pagkakaroon, Joanna. Dili pa. Ruel. Uy, wala na pagkabantay sa oras. Hapon namin ay. Tanoy, mamuli ita. Naibaw na to sa Bro Ramil karon. Kung anong nadugay ta. Kung mahimo pa lang, dili na ko buot pa nga mabalik dito. Joanna. Uy. Ano may katawa ka? Tanawa na ka pagkagdugdug. To na. Niwan yun. Dali, Joanna, dagan. Marutas ka nan. Dali. Kalit nagbundak ang uwan. Gani harating nagdagom. Walang tawag kabantay tungod sa atong gipanagsultihan. Tingali. Pahinay ko jacket, oh. Nabasa ka. Ayaw na. Tana. Gusto kayong uwan. Di ba klaro ang yan? Hinala sa pagpadagan. May bakal na ito kaslan! Bakal! Dali ka naghipos, Joseph. Kay kusog ni Uwana. Mabasa ang hilayhay. Ay, hilay-hilo din kong ginoon naman ay, oy, matsuyan ko, wala lay kwenta. Si Punon ko, ani, ha? Mabugnawan akong hubo. Inom na lang og daghang tubig. Inighuman ni mong pukas. Yaya, Dong. ba manawag mo sa Dorwell? Kunhayan na sila. Hindi hapon ko nagsigig panawag, pero di siya makontak. Wa man, Dong. Si Day Joanna di ay. Why cellphone si Joanna? Tuod, Dong. Wa man din ni mo hatagi kay mahadlo ka makakontak sa iyang mga paryente. Huwag ka na ilabot, na. Huwag ka ba ilang numero ni Bro Ruel? Wa ra ba, Dong, da? Sugas uwan, oy. Suman, may sikwati ka diha, Dyson. Ay na, kung maghimo ka. Himo ta, Dyson, ya. Lami kay higo buginita. Bugnaw ang hangin, oh. Ginaday. Isaba diha, oy. Magday ka lang lakig bay tuyo. Ay, someday, ay. Uy, boss, ni Amday ka, boss. Ayaw saman. Wa pa ba mamalik sila si Day Joanna o Ruel? Kabantay ka? Wa, di ba? Aw, kabantay bitaw. Oo, bitaw. Askang hibuanga. Mura ganina pamantong naglakaw. Basig nabalhin sa layo ang kwan, bus ba? Nabalhin sa layo ang simbahan. Tabukono naglaod mong nadugay. Usa? Ay, kumpiyansa ka lang si mong amigo, busing. Pastilan po na buya kagwapar ba itong na Joanna? Basig, surit buton to!
Busing, kwilyo na ko. Kwilyo, mag-isip, busing. Ayaw i-apel sa mong kumedya si Joanna o si Roel. Nagsabot ka. Oo. Sorry, boss, sorry. Ay. Musa ka na kong balik sa taas mo na eh. Kung maabot sila sa Bro Roel o Joanna, palahusan nila sa mong kwarto. Oh, unsa na? Ha, tagam kas imong kaatrebido. Lalaking dako sulsulan. Di na sulsul, eh. Di na sulsul kung tinuod. O niya, dili man tinuod. Ay, saan magkuno pagbalhin sa simbahan sa Tabukunog Loud, be? Tabukunog Loud? Mabalhin day na aura mismo. Wala po siya aura niya, eh. Hey, istorya ba lang gunagot? Kay, nadugay mamanug mayo. Ikaw, diday ka mahibong kung ganong hangtod ron, wa pa man sila mauli, ha? Ay, nahibong ko. Pero wa bongga. ko togke o pagduda. Aw. Yabagit ka. Ha? Day, ina kong bakakon. Kung dili ba nato, suta. Usanin ni mga adlaw, nang layas na silang duha. Unsa? Paing labing natin skilay. Luto tag si Kwati, day. Eh, luto to hagi mo. Aw. Bahalag mapasok ng simod ni mong yubitan. Ay, buang. Ay, awan niya ninyo. Awan niya ninyo. Bida. Stilan kaluto nun ko na. Kapoy man. Di ko magluto. Kape si Kwati, eh. Mga pin lang ko, eh. Kidali ra. Nabangga di pinipunuan sa di kong kahoy. Ubus ang gabi sa kasada. Ano ka di kay huwag may manayog kahog. Si Joanna, nagdugo yung agtang. Joanna, Roel. Ayaw na paglihok. Tapuhan ko yung agtang. May samad ka. Sorry, huwag ko magkabantay. May baka nga galit kami tunga sa kalsada. Ay na. Nabangga kining imo sa kanan punuan sa kahoy. Tagsi pag-agas ang dugo si Pusamad. May emergency kit ka ba? Kadiyot. Ganong gigisian mga imong shirt. Imidahi ko si mga agtang. Para buhunong na ang dugo. Umana, sakit ba? May samad ka usab sa imong agtang. Wa kini kaso. Iya kong gitutukan mayo. Roel, Joanna. doon na kayong imong naong sa akong naong. Suway ko pandara sa kanan. Pasado alas 8 na sa gabi eh. Nangita na nato ron si Ramil. Gusto, suway ko siya pagtawag. Drain ang akong battery. Manaw ko. Ako suwag tanaw makina. Kusog akuan, mabasa ka. Okay na. Hubon ka ko t-shirt. Aron dili mabasa. Nasukunagit ron si Ramil. Kung nga nang mapapi mauli ang ton ining taknaa. Aning uwan na da. Dugay kay Numan. Mababagihapon mauli sila si Joanna o Roel? Wa. Shit. Tagi ko nim giinom. Oh, yeah. Mas maayo pag biuban na lagi ko ganina silang lakaw da. Kung wa pa lang sila mo ingon nga sa simbahan sila paingon, makauban unta ko nila. Shit. Hay naman ka sila ron. May mo ba sugar maghilom ka? Wa ni mo ipapangita sa imong mga tao? Wa. Oh, tingali kain na sila
Tingali kung saan nahitabo nila. Way daw tang mahitabo nila. Kau ba ni Joanna Ruel? Dako kong pagsalig sa kong higala. Oh, well. Kang Ruel, makasalig ka nga way daot ang buhaton nga to kang Joanna. Paliparan magani ko nga mas sexy o mas gwapa ko. O mas hamis pa yun. Hasiya pa ka, ha? Pero kang Joanna, murag, kuwang kog pagsalig atong bayhana. Tingali kaptulisab to. Usa? Hinumdumi, nga naa sa mga hilumon ang laom ug labok Ramil. May mo ba sugar? Dili sama ni Mus Joanna, lahi siya. Oh, really? How sabay na ana bayhana nga daig man kay mo anak niya? Daghan. Mas dagang hiya si Joanna nga wa nimo. Like? Daghan ra kung akong pagsubayon. Mas may pag mag-inom lang tadi. Inom lang na, oo, imo rin. Hain mo ka silang duha karon. Shit. Ay, ako ang tagauban ni Rowell karon og unya. Gusto kayong bundak sa uwan. Mugawas ko gikan sa sakyanan. Og maliko. Aron maliko ming duha. Hanggaw. May shower din is bay, hot and cold pa. Mas nindot tunbog na og kauban ko si Rowell. Unya. Magdagandagan mi. Iya akong madakpan og unya iya akong kakson. Huwag gyapon. Nasuko na ron si Ramil. Tingali ko sa nasayang buhaton ako sa itong pagpaulit. Tingali ngayon na sa kumasakitan. Joanna, gusto na. Ayaw na pagkita ka. Gusto na. Ako na bahala ni mo. Hilo na. Gusto na. Dili na ko buot na makita kang muhilak. Wala ko tuyo. Nadala ko sa... Hinay ng uwan. Madana. Suway na kong tanaw sa unahan. Tigalig doon ay bahay. Mga itag panabang. Dinig ka lang. Ilag lang puntahan sa sikanan. Mabalik ko na yun. Iya kong giyakan. Ug may bawas ko. Nga bang may bawas man ko? Nga naman. Nga bang huwag ko man kapugay akong gibati. Sadang gitutukan ko siya. Nga nung gihagkan ko man si Joanna. Dili ko katuang ang buhaton. Giluiban ko ako higala ka si Ramil sa kong gibuhat. Apan may bawas siya sa kong paghawak niya. Huwag ko nakita bisan gamay kasuko sa iya mga mata. Malagsama ka nga mong gibatin. Kita ka sa na orasa, ha? Di ko buta. Helen, you should know nga pasado alas 10 nas gabi. Pagkahurot na tag-usa ka botilya sa vodka. Ug hapit na sa pahurot ni usa. Hapan ang duha. Kung hain man sila gibutang sila litsingan himutangan karon. Maayo tag maigo sila skilat. Litsi sila. Ipasubay ko sila sa daan paingon sa simbahan nga kanunay nga tuwa ni Joanna. Pawas sila makita sa kong mga sakop. Tigali kita ba na ni Joanna nga akong Rowell?
Sa? I know. I know may pagtanaw sa sa akong Ruel. Dili lang ako nakagusto kang Ruel kung dili lakip ang imong papay. May gusto siya sa hilom sa imong higala. Shut up, sugar. No! Mga litsi sila. O pagani ko makatilaw ni Ruel? Maunal ko tong animal ka, Joanna! Shit! Litsi! Mayo mo ba, sugar? Muhilom ka na. Sip mo ka ko! Litsi! Hilom ba? Mayroon ka rin kong hilom! Hilom! Dili ko magkaginawa. Makainitari mo kasabad, ha? Sikang dako alingogog! Ha? Animal ka! Hindi ko gitook! Sarap! Tigas kay kulit! Gusto na! Hinaunsa naman rong duha nga naglugubo naman sa may Barney Mansion. Ali ako kunong lion manay. Animal ka! Panay, tanawa. Murag iring ang gibugno ni Sugar si Dong Ramil. Ang nga iyang isakyan si Dong Ramil nga naglingkod niya ng high chair o sigihan o kauras. Awan na tanawa. Hinaunsa na pakinibay hala. Tingalig mahinay ka na ni Dong Ramil. Oh, makita niya iyang ipangita. Nga no, bitong nagminal dito. Dali na itong uwangon. Mapaganta. Unya nag mga yung tabang. Di nilang una ta. Audience lang una ta manay. Di ka munong. Daghan na kayo kung sama si mong kukubayana ka. Ayaw kong loob. Sibil ako ng imong kamaldita. Ha? May namasayot ka. Nga kung magdayon mangganita, ako ang masunod, Sugar. Santisima mga bastos. Human maglinuukay, no? Karon naghinad ka na daay, masuya malagtaan. Saba na Diyos si Pusoy. Bastos. Tana. Mamiya na tagikan din, kalain ba nilang tanaon? Anong hibaw man ka? Anong hibaw man kang lain? Mitanaw sabdi ay ka. Ay, kalit man. Nakakita ko. Pero milingyo sa dayon ko. Awa. Ang babae mo imihubo sa t-shirt sa lalaki. Hain ba? Aray. Ay, ginoo ko kabastos. Tana. Ay, sa manay mo tanaw sa... Namarit ka na. Ay, kung kita Barik ka na. Ringgiton ka. Ay, tana. Ay, sa... Ang init nga sabaw, higop mo yun higop mo na. Salamat, yo. Salamat. Pastilan, kanyang akong payag. Maugiunang maduulan din kung may mabiriya nga sakyanan panahon sa kagabion. Ako ramay dunay payag din Tuwa pa sa layo akong silingan. Silingan pa may tawag. Taan niya nga, tuwa naman sa layo. Ingasam niya na sa among bukid sa una iyo. Aw? Lagyo kaayo ang among mga silingan. Aw? Yung nga, sa sapata magkaroon na yan. Mga hinog nga mga bunga sa mga punuan dito sa lasang. Tamtama nga hoy si Lolo Banong. Og sa atong papauli, nag-andam na sila si Lula Sinda og sinang Emma sa atong painit. Oh, ikaw kusugi ka mong kaon. Lamurok kay kagaping sa una. Unsa? Uy, dili ha? Lamurok. Ikaw ra. Ha? Makapirma na sa ninyo katawa. Uy. Kung mo nga suod na kamudaan sa gagmay pa kamo, bagay ganyan mo duha. Bagay. Kay nasuhito naman mo sa usag-usa. Iyo. Ha? Tinuto kay Bedayon. Sige na. Higop na muna ng sabaw sa utan. Samtang init pa na. Muragid taon na akong madali og luto din
kamunggay o agbate nga naasdool sa akong nataran. Ay, Paborito na ako. Oh, Oy, dungan. Pastilan kayo bagong magtiayon. Katamis pag yung tintaon. dili. Sige na, kaon-kaon mo dahil mo kaikog. Ha? Ayok ikog-ikog. Ang damon ko na ang inyong banig. Pasensya na. Wa ko ikama din nga kapahigdaan in taon ninyo. O sana sa mga akong kwarto. Busa kamo na dito sa akong kwarto. Ako din sa sala. Ayaw. Dinilami sa sala. Ayaw. Mga bisita ko kamo. Ayaw ka pala ka. Limpyo ang akong kwarto. Ayaw gamay lang pero limpyo. Nala, sige. Biyaan kung na kamo aron nga. Makakaon na kamo karong diha. Paghinungitan. Salamat, iyo. Ay, huwag mapaday ta sa buntot makauli. Sa isabon nagpaang unang biyahe sa Balapal. Nga to ako na sa ubos magpuyo. Matubas ti guwang. Layo pag ikanin Basta, kao na. Ano magkapaway na ta? Uga, magkamatatag sa'yo. Pasensya na. Ay, nangimaw pa yung napali na ang habol. Basta tanawa, gamay, radyo ng kwarto. Way kaso, iyo. Salamat, iyo. Ay, okay. Nala, sige. Mga tuog na kita kay musayo pa kita ugma pagtugbong. Ha? Salamat, iyo. Way kaso. Pao nga lang unya ng lamparilya, ha? Kung mga tuog na kamundo, ha? Sige, iyo. Higda na. Asa ni mo gusto? Dool sa bongbong o diri sa pikasapin? Bisan asa. Sige. Diha ka na lang. Higda na. Ako di ka. Masayo pa taog ma. Makulit kami katawa nga mitanaw na ko. Sorry. Dili lang bagay ni mo ang duster. Unsa? Nanaway ka, ha? Ay, ari! Naigo akong mata. Ha? Naigo akong mata. Sorry. Sorry, wala ko tayo. Bibi, ako tayo po. Sakit ba? Ha? Wa na. Ha? Wa na. Gitutukan na sad ko nimo. May mo paron. Ganun ba yung matuto ko? Maanod ka? Unsa? Unsa may gusto ni mo? May suga? O wa? Ha? Madlo ka ba kaya pong way hayag? Bisan kamay? Kung natuwa ka? Sa baka dito sa gamay ka ba? Dili na. Kung mo, ato lang pagbunon na. Gawas ka may ikong sa gas. Lago mo niya kaya tag ilong. Ining mata na to. Mapuno sa anuos. Sige. Nanagtuga og tala mga manok. Wa pagyapon ko makatulog. Ingon sa wa ko mayroon na nga. Gikatapal ko kanon si Joanna. Kadugay na sa katuikan. Wa ko magdahom nga. Dini ko siya sa subo ikakita pag-usap. Nalipay ko nakita ko siya pagbalik. Apan Diyos ko. Kaluoy sa sitwasyon nga nimutangan ka rin ni Joanna. Nahimo siya usa sa mga biktima sa illegal nga negosyo
sa pamilya ni Ramil. Ug pugos yung gitipon nila sa pagpuyong. Anong naingon na nini? Anong kinahanglan maingon nini ang tanan? Managsama silang dool sa kuntukan. Diyos ko. Giyahi ko sa angay kong buhaton. Salamat sa tanan mong kaayo, iyo. Ay, why sa pa yan? Iyo, salamat. Oh, dawatan ni. Ayaw. Dili ko mo dawat o bayad sa akong pagpadayon ninyo. Dili ka na bayad. Pasalamat lang na sa imong kaayo. Ayaw, Inday, ayaw. Gamay ra na. Pero imo nang magamit. Sige na. Aw. Mo ba? Ay, salamat. Ato na mi. Pag-amping ka na iyo. Salamat. Salamat kayo. Pag ayo-ayo ka mong duha. Ato na mi, iyo. Pag-amping ka mo. Pastilan. Kadako ninigatag ni Inday Johanna. 5,000. Santissima, hindi ba ka mong duhagikan? Sa bukid. Unya ko na ka magpasabto niya. Si Ramil. Aha, kuan. Musa ka una ko sa among lawak. Inday, pamainit una. Musa pa, Yaya. Dong, ayaw glain na ha. Pero mahimo bag masayod ko kundiin mong duha mabuntagi? Suginan ka ikaw sa tanan, Yaya. Dawaton lang unta ni Ramil ang tinuod ngay nung dan. Kung nga nung mi mauli ni Ruel kakahapon. Hinaot pa unta. Niyan ako tungod sa amang lawak. Bahala na. Masod na ko. Niya magkatug si Sugar o ba niya? O pareha silang way mga sabot. Pastilang, waldas gahapon ni Dong Ramel kung hain na mo. Kung nga nung wa mo mauli. Di pa subay pa niya ang simbahan di nangadto mo dito. Ay, di giday mo makitaan. Kay dito magkahaday madaot ang inyong sakyanan sa bukirang dapit. Ada, ano man sad oy? Kamo bitawin nag-uban? Unsa may nangana? Nahingawa lang may kay nganong wa mo mauli kamo dayon. Unya, bago para ba mo na ambos ni Dong Ramel? Balik ko niya sa kitan nga nabilin dito. Apano niya na ko na may mata na si Bro Ramil. O mapasabot ko na kung anong nadugay mig uli si Joanna. Gusto ka. Kilabig siguro, mas nuhuan ka niya kay ni Day Joanna. Day, sa man dito ka nagikan si ang kwarto ni Dong Ramil? O liyaod saban? Nay, nanok pa siya. Uban ni Sugar. Unsa? Daan pa jud ko? Kawak yo, dili ka di sa mabayhana. Uy, resulta mga lang inom nila gabi eh. Joanna? Okay na ko, Ruel. Naanod ako ini. Kadto lang gibuhat ni Bro Ramil si mga tubangan? Mismo. Unsa? Uy, naulit naman lagi ng honeymooners. Unsa? Hoy, Delphin. Isayo pa ha. Nagsugod ka na sab. Ingon yun anang may mga daotan o mga binuhatan man, nay. Daotan dyan sunog huna-huna. Uy, ako daotan? Uy. Dili bidihan nimo kinahanglan mo pasabot. Delphin. Unsa? Gimana ito nimo? Hala, magpakasaba sa batanon. Samday ka, magguwang ka mang kayo ni Dong Ruel. Ay, Delphin lang di ay. Anong butangan pang mga nagnoy?
Hindi naman nagsampit sa pangalan ba? Walay manoy. Saba diha, oy, Delfin. Gaga kadiyot eh. Uy, kanahan ay. Ako kapi ng imong gihigop, ha? Ha? Ako to na lagi imong lain oy. Dadon ko ni sa may hardin. May dito kay bugnaw ang hangin. Maog yun. Ato dito. Kay kanina, bugnaw sa mapalibot din, he. Pero pag abot ni mo, no? Uy, miinit o kalit. Unsa? Ay, sus kanimo, Delfin. Lakaw na. Sige na. Bitbita ng kape. Ay. Lakaw. Mga mo ayaw din eh. Ha? Ipagkapit. Pabisang kuhag insaymada. Alalagaw dito si Bat. Ay, Day Joanna. Ayaw tog isod sa imong huna-huna ang gisulti ni Delfin karon ha. Hinahibaw ka na bitaw, ana. Joanna? Ay, kabalaka, Ruel. Okay ra ko. Si Ramil lang ang akong gikabalakan. Ako na may baw mo pasapot ni Bro Ramil. Kilabas ko mo. Hindi ka pamalinis si Sugar to pa na ako. Nagtanday pa. Ubangon ko. Susihon ko kung naulay na basla si Bro Ruel o Joanna. Taod-taod nang uwag ko may nanok. Napot og nanong. Apan komportable kayo ko sa papat ni Ruel kagabi. Hindi mo gagahapon ni Bro Ruel. Ramil, nagmata ka na di ay. Diin mo dadas, Bro Ruel. Diin mo mabuntag eh. Kung saan may naitabo na sa ninyong duha, gitintal mo ang suol kong higala. Kumidya ka pa. Komedya? Komedya? Taka ni? Gingansa mo man ko ng imong pistola. Ayaw ka nang iatubang ka na ko. Maluoy ka. Huwag ko isa. Ayaw. Kung dili ka gustong mamatay, tug-ani ko sa kinod. Unsa'y gusto mong masairan. Nagtupad sa pagkatuog sila si Joanna o Ruel. Unsa? Tugan! Oo. Nagtupad sila. Daan pagid ko. Imposible kayong dili sila mag-uban sa paghigda. Kung kayo nagtupad man sila, klaro na lang nga may milagro nga nahitabo tali nilang duha. Dili ba tiguang? Wa kumasayod, wa. Mao ba? Kung wala ka mo lang tuyo, makabiya na ka mo gikan din eh. Ayaw pagdali! Mamiya lagi mi doon din he. Mamiya mi. Pero unya na. Kini! Ano mo nang ibiran, tiguang? Wa na tayo kinahanglan pa niya. Di na tayo kinahanglan pa niya. Tiguan na bitaw na. Kanapay di na siya mag-antos mo niya siya yung sakit. Tiguang na ba yan na siya? Unya, nag-inusara pa yun. Ako siya gihatagan og pabor. Gipapahuway ko siya og sayo. Yan. Saan naman ang patay niyan lawason? Pasagdan. Usaw mo day. Sige, dali na. Dali na mo. Dalian niyo sa pagtanaw kung unsay daot sa sakyanan. Karon makabiya na ta din eh. Sige na. Daan pag yun ko. Hindi gyud kasaligan kini si Ruel. Gisurikpot sa hilom si Joanna. O sa mapakita buang? Ngano na hugman sagdan na si Sugar? Ay, ambot lang dong. Saon nga kini magot si Joseph, makakuha ang tatag impormasyon gikan niya kung wa pa ni magkuyap-kuyap tawhana. Bisan mahadlok yun ko magkita ko dugo. Ikaw ko na, bebe. Misaka mo dayo ng akong kabuhi nga nakakita sa may agas nga dugo sa ni Sugar, be. Asa hospital na ni Bro Ramil si Sugar? Wa sabi masayo dong. Kaya naman dong, nahingawa ka ni Sugar? Imong agpatson? Wawa. Nahingawa ko ni Joanna. Tingnan usan sa gibuhat ni Bro Ramil niya. Tungkol sa nitabok ang Sugar. Ha? Tawagan ko si Bro Ramil.
Sugar, Sakit sa kong kalawasan ug sa kong ang hain ko. iya ka sa ospital. What? Nainumdum na ko. You bitch! You pushed me! Buot ko ni mo pat yun, animala ka! Sorry! Wala ko tayo Dili ko tayo yung itukmod ka. Ipanlimutan ko. Sorry? Makuha ni mo sa sorry ang gibuhat na ako, ha? Dili ko masugot ka, dili ko makabawas ni mga animala ka! Sugar, gusto na. Gusto na, maibot na rin mong dextroso. No! No, pabawas ako ng animal! Sugar! Joanna, palayo. Ay, pagbarog lang niya. Sige, nagawas na. Bitch! Sugar, husto na lagi ni ata sa ospital. Shit! Dili ko makatugot ka, dili ko makabawas na ng bayana. And you know nga mo bawas gab ko, Ramil. Di ko musugot nga pasakitan mo, Joanna. Usa? Wa niya tuyo ang itukmod ka. Og bituo ka? Dili ba ka ako, Joanna? And I'm a liar? Come on, Sugar. Nangay nagpasaylo ni mo, Joanna. No! No way! Humat sa'yo gibuhat na ko? No way! Pausan ko siya sa bisan unsa nga paagi, Ramil. Kung may dautan kang buhaton kang Joanna, manubag ka na ko, Sugar. What? Joanna? Ruel. Unsa na ito po? Wala ko tuyo, Dili ko tuyo itukmod ko siya sa hagdan. Nakaligtan sab ko sa akong gibuhat. Igo na. Ayaw na paghirak. Ay, naman tupay mo, Joanna. Pangitawan ko siya. Tingalig asa si Pengon. Ano bang gitugutan ko man siya nga magawas kasi Rosa? Tingalig ba kahigayon niya sa pagbiyan ako? Sa laban ng ospital. Tingalig. Oh. Si Joanna ka na o Browell. Nagkako sila! Igo na. Ano paghirak? Ang didi? Pahiran ako imong aping. Hila ko nagigapong ka. Barakag bata. Oh. Ramil. Bro! May kiniya ka na, bro. Nakapas ka na yun. Pakalma sa to si Sugar ka. Murag mayo ka mo pakalma na kay nakapahilom ka man ni Joanna. Nakaw na, bro. Ibawa na to siyang muanhi ka. Sige. Ramil. Kung nahitabo pa nga laing lalaki ang nakita ko nga imong gikagakos, Joanna. Pita, ikay ang kanamanontaron diha sa imong nahimutangan. Ramil. Pasalamat ka nga dako kong pagsalig sa suod kong higala. Ramil. Sugar? Ruel. Come here. Give me a hug. Pero, ilang ko na napuntahan. Kumusta ka na? I'm not good. Tinawag kibuhat itong bayhanan ako. Buhat ko niya pat yun. Tuyo ko niya gitukmod sa hagdanan. Wa tuyuan ni Joanna nga itukmod ka. Labanan ni mo siya? Dili sa ingon. Apan may mga panghitabo lang yun nga may mabuhat ka. Nga wa kasi magkugalingon. Gituyo man niya uwa. Still, she pushed me. I need a hug. May bunog ka. Tambal man na. Comfort man na. Sige na ba? Hug me. Ruel, tighter. Masamot ang bunog ni mo ko na
Hugton di ka pagkakos. Okay. Pero dinhilang ka. Don't ever leave me. Sige. Buti na ko si Bro Ramil siya nakita. Nga nagakos Miss Joanna ka kanina. Tinggali ko sa iya buhaton kay Joanna. Ruel, Ha? nahilom ka. Naluoy ka sa kong kahimtang, no? Oh, thank you. Gaksa ko gusabi. Shit! Uy, batasan. Minahus lagsod. Sugar! Daddy? Dad, ngano ni Aka? Kasi nagpahibawan mo, ha? Nga na idayon ko as soup na sa inyo. It's okay, Dad. I'll be okay. No. You're coming home with me kung maayo ka na. Unsa? No, dili pa ko gusto mo paulit, Dad. Dili ko gustong supakon pa ko ni mo, Sugar. Ang akong gusto ang matuman. Mupaulit ka na sa mansyon. No! Oh, kinsa kinilalaki nga imong ikauban din, eh? Si Ruel, Daddy. Akong hinikugma. Sugar! Unsa? Sugar, tingnan mo. Daddy, give me some privacy here. Sige na, biya na lang. I'm okay na. Ni si Ruel nga makatiman ako. Imo kong diabo? Dad, I love you lagi. Pero dili ko gusto ma-word ka na ako. So, you better go na, ha? Okay na lagi ko. Promise. Scratches na ni O, tanawa. Sugar, I love you, Daddy. nasayod ba kining lakiha nga? Of course. Og nasayod ka sab nga fling kini. Pero Dad, malipay ko ba niya, Daddy? Busa, pahimusnan ko ng higayon sa tangdaga pa ko, okay? Daddy, please, ayaw na kitawon ako. Sugar, You love me, right? ayaw gusto na nga kung pagmahal niya mo, anak. I know buhaton mo ang tanan alang nako. Thank you, Daddy. And thank you sa mo pagbisita nako. Oh, okay. Oh, thank you, Dad. Pinangkakas imong amahan, Sugar. Mori ka na siya kasosyo ni Senyor Felipe. Ikaw lalaki. Oh, sir? Daddy, watch your words. Gusto kong bantayan mong tarong ang akong anak din. Ha? Buhata ang tanan niyang gusto. Sir? Ako na'y bahalang mubayad niya. Bila ba imong kinahanglan aron dili mo biyaan dinhi ang akong anak? Wa ko magsinalagbayad, sir. Dili tanang tao nang kwarta. Oh. Now you know nga nung gusto ko siya. Kaysa sa imong gibuyan ako, Daddy. But still you have to marry Ramel. I know. Dad, sige na, bala ka na. Oh, okay. You take care, Bunny. I love you, Daddy. I love you, Iha. Oh. Ingon pa ginawa ng mga dato. What? Palito ninyo ang tanan. Aron lang makuha inyong gusto. Roel, money talks. Dili sa tanang higayon, Sugar. Kaya ko, bisag kaligoon pa ko ni mo kwarta. Dili ko ni mo mada. Roel. Wa mauli si Roel. Napabili na igihapon siya dito sa ospital o ba ni Sugar. Nga naman mura gikusi ang akong kasing-kasing.
nga nagkunahon na nga nag-uban sila. Dili ko kiniangan patiun nga to kang Ruel. Hikala ko lang siya. Suot nga hikala. Joanna. Oh. Nagbata ka pa rin. Kano sa magkagawas si Sugar sa ospital? Ambot, tingali ko ma. Mao ba? Dinhi paghihapon siya mo pauli. Oh, tingali. Wa ko masayod sa dagan sa auto katong bayana. Dili ta mag-gisgot ng Sugar. Dali na ba? Ramil, please, dili una ron. Ramil, unsa pa? Gaksa ko. Gusto kong gakson ko ni magsama ka hugot sa imong pagkakos. Itong pagkakos ni mo kang Bro Ruel kaganina. Ramil! Nakita ko kaganina kung giunsa mo pagkakos si Bro Ruel. Mas may pagbati. Mas hugot. Mura magsuod na kay mong duha. Nagkasuod na dahil mong mayo? Bida. Sukad, wa ka mugakos na ko usama ni Adto. Ramil. Kaksa ko, bi. Hugdi pa. Hagki ko. Ramil. Hagki ko. Aron mawa kini akong pagduda nga nagkagusto ka sa suod kong higala. Ramil. Sige na dayon. Ako ka lang, Joanna. Ako ka lang. Aray, Ramil. Ramil, kisakitan ko. Ramil! Unsa? Giunsa nila pagkasayod sa naibutangan sa tumbudika? Ha? Mga animal! Tawag si Colonel Mason. Animal siya. Nganong wa siya magpahibaw na to nga may mahitabo nga raid sa atong budika? Ha? Buset! May mitip sa mga NPI sa naibutangan sa mga budika. Buset! Dakong salapi ang nawa kanako karon. Kinahanglang masayran ko. Si Kinsa ang nagtip sa mga pulis ni Marcia. Dad. Nasayod ka ba sa naitabo, iho? Wapa, ngano, Daddy? Diri na usa sa itong mga budika. Ug may nakuha nga mga drugas. Unsa? May mitraidor ka na to, Ramel! Kinsa, Daddy? Kana ang gusto ko masayran. Magbayad mahal ang may traidor ka na to. Senyor Felipe. Maayo kay nakikita kagayon ka na ko, Colonel. May tabo ka ha, nga dili, senyor. Birthday na sa imong kinugos sa sunod adlaw. Mao ba? Oh, ikaw na may baw sa imong itunol sa imong kinugos, senyor. Dili ko gustong mudiman. Human ka magpagkahilom sa pag-raid sa usa sa mga budika. May kaisog ka pa sa pagpangayo ka na ko. Senyor. Usan ko na, Colonel? Usan ba na, ha? Mihina na ang among koneksyon? May mas dako pang mubigay kay kanamo. Hinungdan nga gikalimtan na kami nimo. Bawa? Senyor, dili na mahitabo. Karon rumi. Wa mo agi sa akong opisina ang mong raid. Ang NBI mo ay nagpatigayon sa mong raid. Hinungdan nga, wa ko'y kasayuran sa mong hitabo. Silo ako, Senyor Felipe. Dili na kubuot nga mahitabo pagkini-pag-usap, Colonel. Dili na, Senyor. Dili na. Ipaniguro ko kinagani mo. Mayo. Kay oras nga mausap pa kini. Nasayod ka na. Ha?
nasayod ka na usab sa imong dangatan, Colonel. Dili ba? Oh, Senyor Felipe. Imo ba kong gibaharan? Bahad? Uy! Colonel, dili ko magkamaulyan, ha? Kung sa may pulong nga mo gawas sa kumbaba, ako yun ka ng buhaton. Busa, dili ka na bahad, Colonel. Bulihan ko ikaw sa mas makalaumi nga may paingnan nga among gibayad nga dako. Ilawom sa lamesa, Colonel. Apan, hipuson ko una ikaw. Don Felipe. Don Felipe, kalma lang. Sarap ba ng maong budiga? Dili ka na magkakibhang sa imong mga bahandi. Usap-usap. Huwag kay angin kabalakan, dili ba? Huwag ka mo gamit sa imong pangan sa tanan mong budiga, dili ba, Don Felipe? Ha? Gamay ra kayo ka na? May nung danon ka na ko ang matag sentimo, Colonel. Oh, nasayod ko. Ingon gyud kamo riyan ang mga negosyante, pero ipasalig na ko nimo, senyor. Dili na kini mausap pa. Unya. Ayo. Mamahay mo bag. Pangayoon ko ang imong regalo ug advance alang sa imong kinugos. Mao ka na'y gusto ko ni mo, Colonel. Kanang kabaga sa mong naong. Kung dili pa, waunta kita magkasinabot karon, dili ba, senyor? Gamit kay kining kabaga sa kong naong aron talikdan ko ang akong katungdanan sa balaod. Baylo sa dakong salapi nga akong madawat ni mo matagbuhan. Unsa man, senyor. Makuha ko ba ka na karon? Diin man kagikan. Nadugay lagi ka. May kaya tulog ko sa silong. Ready na ko. Makagawas na ko gikan din sa ospital. Okay. Ako na bit-bit sa imong mga butang. Thank you. What? Mahibong pa ba gihapon ka? Nga ingon anak ko hangtod karon? Dagan kay kabuang, sugar. Dili na kabuang, Roel. I really like you. Sweet o di kayong imong amahan mo, ha? Of course. Wa may gitago sa usag-usa. Nasayod siya sa tanan kong lihok. Gawas na lang ni ining nahitabo na ako karon. Dili mahimong masayod si Daddy nga agi katipo ni Ramil ang hinungdan nga nahugos hagdanan. Tingalig. Oh. Wait. Meron pong wa ko man tuod sulti si Daddy sa tinuod. Sugar, magubot na mo. No. Gusto. Kinahanglang masayod si Daddy sa matuod nga nahitabo na ako. Nagtuyo akong gitok mo di Joanna. Aron sa ingon, wa na ko'y problema pa ni anang bayana. Si Daddy na mahibaw mo hipos niya. Well, ouch! Gisakitan ko! Dili mo may pasakitan si Joanna. Why not? Mo ni angay niya. Maayo na masayod siya nga dili usa ka ordinaryo babae kining gigabangga niya. Ano ba? Usa ba? Sakit na ka na haboy nga kubukon. Oras may daw tamahitabo kang Joanna. Dili ko ikaw mapasaylo, sugar. Are you threatening me? Ayaw gyud, sugar. Wait, let me go! Sa man eh? Kalaruhon ta ni Bay. Look at me! Tutuki ko. Tell me, nagkagusto ka bang kang Joanna? Unsa? Look at me! Og tubag ako.
Nakagusto ka ba sa babae nga imong gibantayan nagikauban karon sa suod mong higala? Wa. Ayaw paglinyo! Wa ko magkagusto niya. Diha na mismo gikan siya baba. Gibantayan ko si Joanna. Busa. Ako kitungdan ang pagpalayo niya sa peligro. Really? Dili ka na mo'y nakita o nabasa ko sa imong mga mata, Roel. I could see so much more. And I could see you lying. Sugar. Tara, Sugar. Asa ko ikaw ihatod. Malikay ka ba sa kong pangutana? Tanawang una ko. Sultihi una ko. Wa ko'y ang itog animo. Busa, tara. Magpaabot ka mo sa sakyanan. Oh! Roel, wait! Ayaw kong biyahe! Maglisod kong lakaw! You have to hold me! Huwag ko watay. Magkalagkot. Tinuod nga lahi ang nabasa ko ganina si ang mga mata. Ang iyang kabalaka. No. Dili mahimo magkagusto siya kang Joanna. No way. O sa may nahanang bayahan ang awa ko. That bitch. Makita niya. Makita nila. Bantayan ko ang tanan nilang lihok. Oh, shit. Am I getting obsessed now with you, Roel? Usay ko buhaton. Dili ko papugan o matago sayang. Matuod kong gibati nga ito kang Joanna. Diyos ko. Dili ko na sabi siya may muli kayan. Abat mo siya kong buhaton. Mataghigang makita ko siya. Mas nagkanaw ang matuod kong gibati nga ito niya. Ilabi na silang nasairan ko nga siya si Joanna. Ang kani kong suod nga higala, siga may pa ko. Abliba! Utro pa rin bayana. Nakahimo lagi kapag biya na ako. Huwag ka maluoy sa kong kahimtang nga nagsaguyad ka naglakaw. Ablihing patakin, bigay mo sakay na ko. Thank you. Ihatod ka sa inyo. No. Ihatod ko sa mansyon nila ni Ramil. Adto ka na mapauli sa inyo. Ano ba kalikay kas gubot? Dili ko. Mas makayo lang nimo. Namuli kay dalang ka sugar. Og ako pa'y naagrabyado? Ako pa'y mulikay? Damn that! Ihatod ko sa mansyon ni Felipe. Adto ko mapauli og dili sa amo. Gusto ko magkatultol sa inyo. Kay? Dili ba mahimo? Ngano lagi? Gipayla ko nimo hindi ko mas imong amahan, di ba? Dili ba mahimo matultulan ko inyong gipuyan? Tinuon? Interesado ka nga makatultol sa amo? Bago ko lang gisulti, di ba? Sige. Pero labing siguro, wa na karon si Daddy sa mansyon. Tagsa mo ra kayo makita si Daddy nga magpundo sa bahay. Mao ba? Asa ba na siya magkanunayan? Bisan asa? Asa kasagaran? Usually, may kakita siya mga kasosyo niya sa negosyo. O usa na ni anak si Don Felipe. Mao ba? Oh, wait. Ayaw kong inang wa ka pa masayod sa matuod nilang negosyo. Ha? Oops. Ay, I just don't know how to lie kung ikaw na ako ikatubang. Nga sa ato pa. Managsamag di ko siyang imong amahan o si Don Felipe? Oo. Kung mao, usaw sa di ka nag-lord ay imong amahan. Mao ba? Oh, wait. Nausap na ba karon ang imong pagtanaw na ako nga nasayod ka na sa matuod? Nga anak ko sa usa ka drug lord?
mas nagka-interest ko ni mo, Sugar. Really? Niya sa man. Ayaw ko ina nga, naglain sa ng kabuhi ni mo. Ngano? Laki rin mahimo maglain ang kabuhi kung makakitag babay? Parehas na no? O ilan ang uban diha nga mga denial kaayo. Bisa nagkagustos na laki, padili-dili pag yun. Pero usa lang da ikakablit mo hayang na. Lahi ka good, Sugar. Which makes me interesting, dili ba? Oo. So, na. Ato na sa mansyon. Ato na lang ta dito maghimog milagro. Sarbatuhi. Aron ablihan nila ang gate. Mauday ka ng inyong mansyon? Kadako. Taas kayo ang gate. Yeah. Dako og taas. Sige na ba? Sarbatuhin na sila aron ablihan na kita sa guard. Wait. Imo nakikipalag balik. Abi ko magkatutas mansyon. Sa sunod higayon lang, Sugar. What? Why? Kwan, gusto ko na ang imong amahan sa higayon nga muadto kita sa inyong mansyon. Like, mamisita ka? Yes! Okay, sige, next time. I'll make sure nga naa si Daddy. Natultulad ko na inyong mansyon, Mr. Lee. So, what are we now, ha, Ruel? Ha? Matod ko, unsa na ta karon? Mamisita naman ka kanako. So, kita na? Actually, no need nga mamisita ka pa. Formality na lang ka na, dili ba? Dili na kinahanglan nga manguyab ka pa nako. Kay, dugay ta naman kang kisugot. Ikaw lang na padugay-dugay. Wanay bawi ay ha? Kita na. Ha? Loy. Ganun naman gahapon ang babayon na din him uli, oy. Ay, basig magpausab og patok mod. Sus! Ano ka? Ano pa may na yun og kiring ng babayon? Oy. Ba ni mo ha? Right. Ay, basig madunggan kag daotang hangin. Unyag namatay pa ng bayhana. Ay, ikaw sana maprisos na Joanna. Di ay no. Niya na si Ruel. Nauli na siya. Tagpuan ko siya. Ruel? Oh, hi there. Dili ko mangaway ni mo ron kay happy ko. Pangutan na una ko kung nga no. Sige na. Nga no. Kay kami na. Sibot mo ipasabot nga ka muna. Uyab kami ni Roel. Dili ba, sweetie? Kwan. Come on, baby. Tell her the good news. Joanna! Batasan. May walk out? Joanna, pabutan ako. Joanna! Baby, unsa may sundi? Buhay ko, Sugar. Ato ko si Joanna. Kung sundan mo siya, I will really believe na may gitagkuan mong duha. Unsa? Stay. Good boy. Joanna. Di naman ka? Dito sa silong. Kadiyot lang, naglayan ng akong tiyan. Musodon ako sa banyo.
na ni Ramil. Human saya gibuhat dito sa bukid. Human ko niya hagi. Karon sila na ni Sugar. Nga nung kipasakitan man ko ni magsama ni Noel. Nga naman. Nila na ganoon ako agayan pa nga mabaho sa imo paghahawak na ko. Pero nga nung nagpaanon man ko sa akong pagbati. Nga nung may bahos man ko sa imo paghahawak. O karon gisakitan na hinuon ko. Nalakaw sa Don Felipe o si Ramil. Bahala na. Tuktukon ko sa Joanna silang lawak. Gusto ko siyang ikasulti. Dili ko magawa sini sa mga kwarto ni Ramil. Dili ko gusto makita sila si Sugar o Cruel. Yaya, ikaw ba na? Wa ko gutuma, Yaya. Manaog na ko kung gutuman ako. Kadiyot lang. Nganong kalikang nisudin eh. Kawas. Magsulti ta. Wala tayo angay pang panagsultihan, Roel. Dili na ko gusto mamati pas imong isulti. Dili ko interesado sa inyong relasyon ni Sugar. Dili mi uyab. Bakakon. Wa ko mamakak. Wa kay kalainan ka, Ramil. Bakakon ka. Wa ko mamakak. Wa mi relasyon. Ikaw nga akong gusto. Ayaw kong patuwa, anak. Tinood ang isulti ko. Mabasag ka ni kisulti mo nga to kang Sugar. Ikaw nga unang babaeng isultihan ko ini. Bakakon. Tuhui ko. Kawas na. Dili ko gusto manuol pa ni Manuel. Mahal ti ka, Joanna. Dili ko matuo. Kawas na. Manisama ba itong nibatit? Ugi palaon na sa kunin mo. Unsa? Nibaos ka. Sadyang gihagkan di ka. Buti pa sabot. Nga nakagusto ka sa ba? Dili pa. Dili na tinuod. Nakalitan lang ko dito higayo na. Nakalitan ka? Ha? Nakalitan ka? Ruel, unsa ba? Ayaw pagsikik doon na ako. Ano man? Kadili ko gusto. Sigurado ka? May mo ba? Nasandig ako sa bumbong. Hunungin ang pagpaduol mo na ako. Mahal ti ka, Joanna. Mahal. Ruel, ayaw. Ruel! Joanna. Joanna. Sakit to, ha? Klaruhon taragod ni. Unsa magid ay ta? Uyab na ta, dili ba? Dili. Ikaw lang nagtuo nga uyab ta, Sugar. Dili ko gusto insultuhon ka. Pero, Sugar, dili ikaw ang type na kong babae. Unsa? Sorry. Sobra na rin mo pang-insulton ako, ha? All along, nagtuo ko kita na. O niya ti ay, lain ang imong gusto? Kinsa? Kinsa siya, ha? Ha? Sugar, gusto na. Pasaylo ako. Kung si kaysa man na babae nga imong bot ipasabot, magbayad siya sa pag-ilog ni mo gikan ako. Sugar. Kaysa ba? Ha? O sabay naan niya? Mas gwapa na ako? Mas sexy? Dili. Simple na siya magkababae. Buotan o bahadlo kung sa Ginoo. Mao ka na labing mahinungdanon, Sugar. Paselo ako, Sugar. Pero dili ko gusto masakitan si Joanna. Matagigay yung mapaduol ka na ako.
Oh. Delphin? Naaday ka diha? Ay, ako. Naibaw na ko kinsay gusto ni mo, Roel. Unsa? Kanang simple lang nga pagkababae. Unya, buutan o mahadlokon sa Ginoo. Mao pa gina, siya na yun na. Kasi buti pasabot siya gisulti. Gipasakitan ko niya. I hate you, Ruel! I hate you! Simple ra ko ng babae nga iyang gusto. Unya madlukon sa Ginoo. Animal! Wa ginana ko! I hate you! Gisulto ka ni mo! Dili na ko ni mo, Roel! Dili ko simple. Huwag na mo nagdili ko mahadlokon sa Ginoo. Busa dili na ko ni mo. Sugod ka nun. Dili na ko mukukod ni mo. Natipin ang tao ngayon mong gidudahan nga mo'y bitraydor na ito natin. Ha! Dakog na himong puresyo katong tawanan sa atong negosyo. Humana to lawgi og taro. Giunay pa kita. Pa! Galaw sa Baganaw. kitas mansyon? Dili una, may paliton pa ko. Una na lang, ha? I-drop lang ko din, eh. Flower shop? May gipanguyaban ka na ba, Dad? Wow. At last, human sa pila ka tuig ang gisigihan tagag inganyo nga mangita nalag mamahimo na kung ikaduhang inahan, may nakita nga na yun. So, kinsa man ang surting babay? Ha? Kano sa man ako na makaila? Ay, kapala ka. Dili ko na una yun. Basta, dili lang batanon og sexy, ha? Wow, iho. Bahala ka. Basta kung may ipuli ka na sa kong inahan, suportahan na ka na. Sige. Masaman, Dad, may sakyan naman ni Guli. Kining, husto mag-taxi na lang niya ko sa pagpauli, iho. Okay, Dad. Ingat. Wedding anniversary ng bukaron ni Emma. 28 ka tuig na unta kita, Emma. Kunwa mo palang unta pilia nga tuntohon ko ug muuban sa laing lalaki. Karon magselebrar paghihapon ta. Apan usa ka kaginapos ug ana sa underground. Pila na ba katuig ang nakalabay, ha? Sobra na sana po katuig. Idaran ka na. Wa na'y arte sa lawas. Apar nga ano bang hangtod karon? Mahal ko man kihapon ikaw, Emma. Away si bisan kinsa nga babae nga magkapuli ni mo dinis ako kasing-kasing. Bisan pa man si mong pagluib ka na ako. Mahal ko ikaw. Kung atong adlaw nga nakitaan ko kamo pagbalik dito sa bukid. Kung may uban ka palang unta pagbalik na ako. So ay duha-duha, dawaton ko ikaw, Emma. Apan ikaw lang o ang atong anak na si Ramel. Huwag dabot ng imong anak kang Jack nga si Ruel. Ha! Idungan ko gihapon sa paghipor sa iyang amahan niya itong higayuna. Bunga siya sa pagluib mo kanako. Anak siya sa lalaking nag-ilog ni mo gikan kanako. Busa kung ikakita ko man siya pag-usap. Sa maghihapon ang buhaton ko niya. Sa gibuhat ko sa iyang amahan. Ha! Akong hipuson!
Musod ako sa flower shop. Palitan ko si Ima og mga buwak nga iyang paborito. O maghapit ko gamay nga cake nga among sawan unya dito sa underground. Pagilis. Ha? Ngano? Asa ta? Hapon na. Dinirtas mansyon. Gusto ko maligo. Aron malimpyo nga akong pamati sa kong lawas. Bisag makadaghan akong makatipi og tao. Kapan gilasan paghapon ko usahay. Mipatay ka na saba? Usa ka traidor nga akong gipatay. Way kapuslanan nga buhuyaw na sama niya. Ramil. Sige na, maligo tas pool. Pagtupis. Aron nindot kay kang Gakson. Bukaw kay tubig sa pool. Huwag mo kayo init rin adawa. Dali na. Si Ruel, naglantaw sila mo sa Dublin. Kalahin sa kong ipati nga na silang duha. Joanna, usa ba? Kaligo na diri. Bro, gusto kang maligo, ali. Sabay na mo diri. Araw aligre. Dali lang ko, bro. Joanna. Oo, nana. Midive na si Joanna sa pool. Kung gilangoy siya ni Bro Ramil. Di pa doon niya. Giga ko siya ni Ramil sa luyo. Muling ako. Sakitan ko magtanaw nila. Uy, hala! Matapos na ang kalibutan. Ay, ha? Ay, nga naman. May milagro man kong nahitabo. Ha? Gano man? Ay, tanawa rakot ng misudin eh. Oh, awa. Dili ka pa makaingon nga matapos ng kalibutan anang iyang turma. Ay, hain ba? Uy. Manay? Ate Joy, hain siya. Nangita kang Dodong Ruel? Tuwa sa pool o banala ni Dong Ramil o dahi Joanna. Unsa? Unsa? Nag-unsa man sila? Lain sa kaayo. Mangisda sila sa pool dahi. Oy, wa may isda dito. Nangaligo na sila dito. Mao ba? Anugon? Unsa may anugon dahi? Dili na ako makasulog og 2 piece. Maunay ganahan mo. Kanang mugawas na hapit-apel ang imong tinae. Sao naman to? Lahi naman ko karon. I'm a changed woman. Saday? Excuse na ninyo ha. Masakaw na ako sa taas. Mag-ilis ko. Wala. Manay, dali na. Wa ka to baka kaanong panos babayhan naman, Nay. Pero magnayabang. Napakulurog itong siyang buhok. Buwagaw matatog buhok niya ito, matog badyaw. Kaya karoon nag-t-shirt mo, nagsayal sa itong taas. Nagsayal bitaw. Ay, pero ang slit. Iabot sa tumoy sa paa. Pero, ano man itong bayhan na kahasa? Si Ruel, mutanaw siya din na ako matakarulog niya. Ramil! Sapa! Ayaw! Suwayan na to din sa pool, Joanna. Mutilawang ko balik, ha? Ubuan ka sa ubos. Ayaw! Kasakit sa kong naong imong gisikaran. Sorry, wala ko tayo Gilukod sana. Ramil, please, ayaw din eh. Skandalo kayo. May mga kauban na din sa mansyon nga may magkakita sa buhaton. Dili na nga yung buhaton din sa kawas. Unsa? Nga naman, kisa may magboto kung sa'y gusto kong buhaton mo, ha? Kisa? Ramil!
Si Bro Ramil. Pugos yung gihagkan diha sa pool si Joanna. Nagsikit yung lugnot. Ayaw sa pa. Dili ko ako pagtataw nila. Dulon ko sila. Hi. Oh, Sugar? Hi. Gusto unta akong maligo, pero... Daoy. Maligo ka? Ngayon ko na ng imong purma? Sana, Ramil. Itim sa virgin. Ramil. Wait. Saan na babae nga kasulti ni Bro Ruel? Ha? Oh, time pa. Murag si Sugar mo na. Sugar! Dali na! Ha? Usay na! Usay tripping! Dollar nga rin. Ngano? Nausa ka? Kaya ngano mag-ay ko? Nasugda na ka? Ngano gutaw nga nagsayal ka man og taas? Kung dagda ka pa ng kabo? Ngano ka? Sugod ka ron. Usa na kalahi nga sugar imo makita, Ramil. Usa ka sugar nga simple. Huwag mo na. Nagsayal kag taas. O niya nagpaitom sa mong buhok. Dahil saan na mong kabo? Naibog man ko sa pool. Busa, nagdana lang ko kabo. Magkabo lang ko din sa Daplin. Wait ha, musit ko. Like this. Mulingkod ko din sa Daplin sa pool. Then, I will make kabo of the water. Like, dalagang Filipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Like this, oh. Dalagang Pilipina, yeah. Isang Kabog daw sa tubig. Ingo tingali ni ini ang bation ka nang naaka sa Daplin sa sapa. Unya, magkabo-kabo ka lang sa tubig. Saba ka diyaw eh. Murag mo kag nasugdan, Sugar. Di ginabagay ni mo. Ay! Lain kay ka. Lain siya kay ka. Ay, ma-change mo man na baya. Sure? Lagi. Pila na ka oras ko, Tom? For life na nino. Sure? Ramil, ibirama ko na di mo higot sa kusayal. Kibaw na siyang wrap around na. Awa, nahubo na lang hinuon. Lain kay ka. Muna'y change, woman. Nagtibak malagi ka. Apil din ha. Unsam day sa loobon nga sakto. Karang panti abot kuto-kuto. Unsa? Kalimuot. Siksiha ko na magpanti. Di na maglaim sa itong kabuhi, ari. Hoy, Ramil. Ay kog sugdi ha. Ay ma-change mo man na lagi. Pero, kung si Ruel ang manguhit, lahi na nga story. Yay. Murag dili na na duwa-duwang imo ni Bro Ruel na. Murag tinud-anay naman na. Gusto man gusto kang ipakasal tamong duwa? Lain kay ka. Mutuo gani ko na. One man. Buang yung kay. Maninuod man mo. Si Ruel na good na. Lakas gina kayo mong tamas kong bro, ha? Ramil, excuse. Muna na kugsod sa tong kwarto. Hoy! Dito nagbiyay. Papagaling ko mong tando. Hoy! Ramil. Best friend sabta dili ba? I mean, gi-consider na sabta ka nga akong suod nga higala. Friends with benefits. Yan naman. Nasayod kong sama na ako. Wa kasi gusto makasal na ako. Ramil, ngano dili to suwin pagsupak ang gusto sa tong ginikanan. Unsa? Aron ba, makahimo tas pagpakasal sa tao nga gusto tang ikauban for the rest of our lives. Gusto ka nga magwala ang imong amahan o ipakuot ang lalaking imong nagustuhan? Gikonsinter ni Daddy ang pagdako ni Joanna dinhi. Tinis mansyon, Sugar. Tungod sa kung saan nga ikaw ang akong pakaslan. Ug igo ko lang gikalingawan si Joanna. So, mapakasal ka gyud ay nako. Wa ko'y mahimo. Bisag wa ko'y gusto nimo. Ayaw nag-ibundak. Kaya umasa kay gusto nimo. Parehas nang way gusto nato. Let's see. Unya lagi. Ngano mo pakasal man ta? Ako pa nimo. At
Atras ba? Ikaw ang nag-atras. Kay musunod ko. Aron po makalason ko ni daddy nga. Ikaw ang may gusto. Anda makakang langkatan sa imong amahan sa tanan. Ha? Ay, dili mahimo. Kay pangisda ko na yan hibawaan sa probinsya. O niya, dito ko niya papuya. Oh. Maglabasira ka. Oh, unsa? Ew! Pasado alauna na sa tungang gabi. Mingaw na ang palibot. Gusto, antuon ko na si Emma sa underground. Si Don Felipe. Wa siya pagkabantay kag isundan ko siya. Una siya pisutin ng puntahan paingon sa underground. Unsa iya buhaton niya? Ganun may dasyan kay pungpong sa mga buwak. May tao kasi gitagod sa ilom. Kung maukin saan. Ano yakin ang ginilong sa taran? Ano? Emma. Mahal ko. Pagmata, tanawa, may dakong buwakal kanimo. Ang imo kining paborito. Dawata. Kaniyot ha, ibutang ko na ning cake din sa lamisita. O dagkutan ko ang kanila. Magdungan kita pagpahong ni ini. Ha? Happy anniversary, mahal ko. Napailuna ko na sa lamisita ang cake. Dawata na kining mga buwak. Kadiyot ha, nalimot ko, kadinahan ko man di ay ikaw. Kadiyot, kaya tangtangan ta kasi mo kadina. Kapan, isaado na anako, nga dili ka na musuway paglayas. Kaya masakitan ka lang. Kaya bisan kon mamatay ka pa, ang imong patayng lawas, dili ko gihapong tugutang makapalayo ka na ako, Emma. Dininhi ka na ilubong upan ka na ako, dinhi sa mansyon. I always thought you were the best. Unsa makahay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilan. Higala o hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Paraba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caracapuhanes. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Sometimes I gave. Moto listeners, ang part 5, no? Part 5 sa Higala Hostisya, no? Mag-intro vlog na po dayon ani sa kuan sa managlahing dalan eh. Kung mapas lang no. At mag-intro vlog ka no. Kaya mga listeners din nato palabi ag taas nitong kuan kay para makasugod ka og mix no, maka-export na ta sa drama no. Kay pa na kung ma-export ang si Agaton part 8 no, kay kinatong vlog nag-una gyud advance. Himo tadag mga intro vlog para matik na ang pag-mix no, pag-export. Kung mag-export sa si Agaton, ma-upload na to mapaminaw ninyo no. Sunod kinina po itong i-export niya i-upload Higala Hostisya. Nakaroon mag-intro vlog na po ko sa kuan sa managlahing dala no. May lang tag maapas na to no. Karon ug mo to listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga listeners. Ug salamat kayo sa makanunayong pagsunod ninyo paminaw sa mga drama ug sa pagpaabot no. Kunya sa uban sa mga kuan kanang makauyon sa to ang mga drama kay nakulangan, pasensya kayo no. Ni kamot ang gipunta mga listeners nga maka-upload ka no. Maninaut na ko sa pagsabot no. Mga listeners, moto, thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga listeners.
God bless us all in advance. Merry Christmas.